Sugod na po ko og baklay o piti singuta. Grabe ka singuta. Baklay exercise kada adlaw kay taron nga ang singot mangagas dugang sa trabaho ba. Dugang sa trabaho si baklay kay na may bisita karon maabot. Nadira ko agi sa kuan. Basakan ako mo agi kay duol-duol ra. Wa na lang ko ni uban sa naghaul kay layo yan dalan dito. Kumalaktod ako agi. Pero akong agianan oh. Muna di akong agianan. Ako dili ako mag-agi. Dagan-dagan. Paguldagan ni akong baklay. Oh, muna basakan oh. Oh, lapok ayo. Nagbutas ko muna akong atara. Nagbutas. Butas niya mulatay dan ko aning kawayan oh. Latay. Among dalan, grabe kalisod. Maglatay-latay isa ka buka kawayan. Pag musipyat huwag sa kanal. Huwag sa kanal oy. Ting luoy luoy guys na tanan kay huwag sa kanal. Yung dalan oh. Dala ambak-ambak. Hindi pilion na ni uga-uga. Bye-bye. Thank you for watching. Grabe singot sa iyong nanay oh. Singot nagbaha. Bye-bye. Thank you for watching.